Kihanay na sa kapulisan karon sa probinsya sa Sugbo ang ila karon nga mga pagpatuman sa hugot usab nga seguridad. Alang na usab sa 60 ka mga simbahan sa probinsya sa Sugbo nga ilang bantayan at na usab sa pagsugod ug sa pagtapos sa misa di Gallo. Karong dumaan nga karong umaabot Disyembre 16, 2024 magsugod ang misa di Gallo. Samtang mato ni Police Captain Eden Bagyo, ang Information Officer sa Cebu Police Provincial Office, duna sila mga ipakatapa nga lain pa nga mga personnel nga nakasibilyan lamang nga ipakatap kini aron nga masiguro ang luwas nga kalihukan sa simbahang Katoliko. Gidugang ni Bagyo, dunay mga police assistance desk ang ipangmutang sa matag simbahan. Di naman police personnel uban sa ilang mga force multipliers ipakatap usab kini sa gawas gabahin sa mga simbahan aron nga mao muduma sa mga trapiko. Nagkanayon usab si Bagyo duha ka mga lungsod ug usa ka syudad ang namutangan karon sa duha ka mga dagkong simbahan nga mismo pabantayan ang dakbayan sa Talisay, lungsod sa Liloan ug lungsod sa Consolacion. Report gikan sa Cebu Police Provincial Office. Alang sa FM Balita sa Buntag, kini sa Clint Lantako, di kapugan sa pagkatod sa pagnagunaw og labas ng mga balita. Tatak Reven, tatak IFM Balita.